Go. Hoy. Annyeonghaseyo mga katarget. Bago pa mi human og trabaho, kadong mi uli. Hindi ka og overtime. May klaro puti. Andam ang lawas na, abi ng kuan. May klarong kuan. Kadong na mi uli. Alas 8 na sa gabi eh. Dito pag human, wala gid mahuman. Di pahunong man og kalit. Abi na mo mga alas 12. Pahunong man, so alas 8 na kutob. So kadong na mi uli. May na lang kay nay pakaon ganiha. Bawi lang ganina nga may trabaho. Buntag to? Buntag. Oh, okay. Buntag ko Oh, alas no? 12. Kutob alas 12. Oh. May hangin. Nagbaha gahapon gud. Baha na des ilawom lang mga wiring din no? Grounded siguro to, no? Oo na. Dito sa opisina, nasa ikaw sa flooring. Grabe sugat ng uwan gahapon, no? Ugo. Sakto kay bakay go. Hoy. Hapit mi na mo mga katarget. Hapit na mo. Ahak sa kinana. Kalit magliko. Mupay guon ta sa. Ahak. Hapit mo. Ahak na gyud. Lagi di, sir to niya kay paliko biya siya niya, go biya sa kuan na to. Di nga side padong ba? Go biya to. Ahak. Mo sa minor siya god. Gi sakat kay kag bike na. Apil kong labot. Apil og bike ang labot ay. Kapit ag Daiso? Meet lagi, Daiso. Oh, siga pa dahil. Pata sodja? Ha? Sodja, palita? Na. Ha? Hapit ta diho? Labang ta? Wala. Ilan tang palit? Di lang? Ikaw ga? Ikaw. Kumuta manok eh? Kumut kay manok. Kumut kay manok. Hawit na mo. Hawit na mo sa? Aha kay. Oo. Nya, nanalig wa akong gigunit ba? Kapuang ko ganaan na lagi. Nya, paana ba ito? Gikan dito, medyo pasok-pasok din dati sa dana. Gikan ka dito, doon ako gamay. Oo. Oh, lagi nagsun ko nimo pag kalit nimo kana-ana ka. Kadali sa kong ginakatapod ko. Nya inana yung gunit lagi. Delikado kayo. Ahak na gid. Wala ko pariya katong nagtumbak. May gani wala. Wa bi ang gigunit. Dili anad ba? Hapit na mo sa? Enggak. Asa ba? Dungan ta. Dungan ta.
Gusto kami mabangga mga ka-target. Hapit mo. Mabangga ito makuha. Ambot ka ha? Double check pa na ako. Napil bag to ha? Nakuha ba ka to? Ito bang to? Nako, ang cellphone? Nagatubang ni mo. Nagsunod yan pa ni mo. Nakuha to? Check na ako kung... Nakuha namang nawagtang ng mud kay. Nagkabuang naman sa magtukod. Nagkabuang naman sa pagtukod. Wala na ako makuha ng cellphone. Nagani, wala na buhi eh. Oh, hapit ang kuha no? Jockey ba? Jockey ta? Maribang karaoke. Sakat kay kuan ba? Pilit kay break. Kami ngayon, adjust yun yung dyan ako na. Hindi na ako pila. So time check. Alas 8:20. So hapit na may abot sa balay mga ka-target. Nakuha lang yung sakyanan na gulo na. Wala kami kaon. Wapo guys ha. Oh. Yung puti lang. Kanina na? Kanang sakyanan? Mahalo na sa sakyanan ng ay. Hyundai? Say basa na Hyundai? Hyundai? Hindi? Ay Hyundai siguro kay katong Hyundai katong sa mga chango sad no? Oo. Ah mo mo sa spelling. Hindi, di. Hyundai ang sa chango no? Ito. Mo ay sa Hyundai no chango nya kan sakyanan Hyundai. Mas nakay ganang i-shout out dia. Shout out mo ang channel ba? By Official Vlog. So subscribe na mo. Subscribe mo sa mga... Wala pag video nimo. Wala pa. Awad. Kupa lagi na na. Gaan ba? Di na agis mahagapon. Ay, ba sinaagi na siya ng kasaw ko lang. Kanan? So abot na mi mga ka-target, pasulod na mi. Nami sa muang kuan siya dinhi mabawg compound sa kuan apartment. So mo na abot na mi din, abot na mi. Kaning apartment na mo medyo minus gyud ni. Minus ani no? Ay daan na ba? Matakaan namin yung building. Isa pa ning tuiga ha. So abot mi. So abot na mi mga target. Nya nindot kayo view ang pan oh. Cross dayon tapad sa buwan. So bago lang ganyan naabot. Yung mga ganyan sugat na mo. Kapoy, sulod na ta. So, salamat sa pagtanaw mga katarget. Babush.